Maghiwa-hiwa sa ko na rin ko niya sa hangahe mong lumpia. Kaya dagka ramang gud siya na. Hiwa-hiwaan sa na siya kung bansin. Sa hiwa-hiwaan niya. Dati na nagamit agaron na ang kuan. Hiwaanan. Taparan. Chopping board. Gamit ako na rin chopping board. Okay. Guys. Mazo. Mazo chapon. Mazo chapon guys. Hani kagagmadja. Kung na iniputo sa lumpia wrapper. Nami si Zaba. Yung mga dahon-dahon pwede na rin. Kung kajubram nila guys. Yung may anda. Lumayan. Nakaman na panghiwa-hiwa. Sakto na siguro ni kadag kaaoy. So magisa na ko na ni guys kaya ruang na ni maputos. Okay. Gulay sa kang gito guys. Mi. Bitaw hilaw pa na uy ato pa nga gisahan ni na sila guys sa nanza ko anon kanang upos kay ang sure bowl nga maluto. Guys no kay nagisahan ng gulay guys. Sana ko guys diri pa. Ito nga daan rin panakot, karong humot pa. Isagisahin natin ang ating panakot. Gawin ang ating karong humot. Okay, brown na siya. Humuta, uy! Humutan dyan ko guys, basta mag-isa ko panakot ba? Humutan ko basta mag-isal panakot. Oh, bakit? This is gulay, anak. Okay. Pagtuon ka, pagtuon. School, ma. Okay. Yan na guys. Lunod na rin ang atong kinakas ng gulay. Mawa ko ma. Awa. Kung mga guys, bit-bit kasi. Kaya na ba? Pasok-pasok kong sila. Nila guys, ang ginisang gulay. So, ano na yung haunon pa matataod? Di ba pa na siya as in yung lutoon? Hapkok ra ba? Pritohon pa ba siya? Kaya na guys, anong gihaon? Hapkok na siya guys. Okay. Pritohon pa man na siya. Guys, nahamanamig po to sa mga lumpia. Diya. Wala na mapakita guys sa pagputos na mo kay nag-live man sa YouTube. So then naputos na namo sa depod biko ni Papa Gabriel sampa ajon ring kwan guys lumpia ang tabunan kay rong dia. Tapos man na napita. Anja. Ang pagbiko guys, dumi. Yummy. Napunta ninyo. Namisnog ba dia? Mga chicken. Pinas Papa Gabriel para sa minudo. Minudo na pagkato para pang humba. Minudo kato humba kari. Katong dagko nga sa ito yan. Ay mo naglapuan. Kato naglapuan ng Papa Gabriel para sa man to? Pata. Amukon. Lapuan nagpata. So ama nang ipangkuan daan guys, ipang prepare na daan ha. Ito, ano pang menudo na isa rin sa rin ito mo itong humba to humba o menudo pang pata to ito ang manok gimarinate daan ni Papa Gabriel wala yung pritohon ugma manok nga Bisaya na siya do ka buok fights na ni. A few moments later. Hi guys, good morning, majung buntag na tantanan guys. Diyan na guys, luto na aglumpiang kim-kim dia. Ano boss Kim? Mo ni ay jang ginama gabi tanaw na mukad aglumpia rapi rami nang uanday. Kuan na kuan betes laanan kana ketchup. Crispy no day. Crispy ka azo. Ngan guys dia lami ka azo aglumpia ni kim-kim mo ni jang ginama gabi guys dia. Tabang masasagama na gabi O karong adlaw guys, mao na ag blessing na ris bay. Sabay na ris ka ng misas among chapel. Da.
Excited na mi. Excited na mi nga mablisingan na ni. Pag kuan, tubok bahay. Wala na. Dan, dari mo sa mong kwarto. Oops. Dan na mi sa mong kwarto eh. Napag-uniform ni kuya. Gusto sa mga ring isuoron kuya gail. Butang. Wala na, gamong kuan guys. Sigdaanan, wala mi akado. Putson. Dati, mananatao dag ka rin. Happy na mo. Naman ka adyo. Na-estado gamong kuan. Sigdaanan. Wala na. Andan, nagadari ang mga nuog. Sanina ng kim-kim dari sanina sa mga kuyas. Sanina sa mga kuyas dani, ilam na area. Dari ang bag ni kim-kim diya sa nahagipatong guys kay pas zay kuan. Dari ang mga sanina po ni kim-kim. Andan na. Guys, mananay ka mang nilutos Papa Gabriel dia, day pansit, magipay babuan o katong isang mga sagon, kare, mo day gumba, kare pansit, kare minudo. Kare guys, minudo. Minudo ng Papa Gabriel. Tsaka repot ag humba. Humbang Papa Gabriel. Pansit again. Dagdag isang chicken. Para lang may chicken ni Papa Gabriel. Uy, kuan. Crispy. Hawit isang iprito. Napod. Humba. Nga lang may humba. Kanang sayangan na. Ja, karipod. Spaghetti. Kalimtan ang cheese. Tog cheese na to. Mupang ibutang. Gadapoy. Kari karnaba. Kasi mukha ang karnaba. May karnaba dari. Kinsa mo ka andala sa karnaba. Uy kanun. Di mo ka. Ayo kan. Unsa? Di mo ka. Ayo kan. Mao. Tanay. Habang mas gaya ni Juan. Tanay guys. Selfie tanay, selfie ta. Ano guys, luto na gamang lumpia dia. Mo na gamang vegetable lumpia guys dia. Crispy kajo guys na. Nganta. Tao. Diyan na mga kuanan guys. Naguman sa blessing dari koan. Naguman sa blessing dari bahay. Yes, mato na Miss Chapel. Tatara nay. Ito na mi. Ta, ragab. Ito na Miss Kim Kim. Labing siksihag mga baji. Labing siksihang Kim Kim. Liksian. Pohon mo. O mas alian na mo uban. Ito na mi guys. Dahil man dari kamang chapel. Dahil dari sa unahan. Wala mo uban kay gikan ros. Kapoy to siya kay imo na mga okra na eh. Masilas na nay. Kim Kim, harap ka. Tawa ko. Ito na mi. Doon na Miss Chapel guys. Pagpangalimutan buti. Sugod ng misa. Sugod ng misa.
pag-asa sa kinabuhi, magdatan sa Ginoo, mga pagkapualan sa ulo silang kabornatoman, pagkakalan sa purgatorio, sa mga sakit, na iwan sila sa ginang kapalatian, o sa atang tanan ng mga pag-ampo at ang pangayo sa Ginoo. Karang nagsulat at mga sala, mga ito sa Ginoo sa pasayot na buhay. Magpaanzon sa kurari. Nanay. Managmisa. Managmisa guys. Yung una ko dari kuan kay paanzon sa dari. Kana naka-ready na. Ay Hey, nay. Bisa mapasok kami. Sama peksa. Yung nay. Taga sabi. Ito. Sa ngalan samahan usahan sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Napunta nga ang kalinaw, moabot sa mga dalaya o sa tanan nga nagpuyo dinhi labi na sa pamilya nga nagpuyo dinhi. Pagbasa sulat ni San Pablo nga sa taga Colosas. Ingong mga pinili sa Dios mga santos sinigugmay subong kasing-kasing sa kaluoy, ang pagkamukuanguron, ang pagkamukusanon, ang kaligdong, ang pagkamayuntuson. Pagpailog kamo sa usag-usaw, pagpinasiluay kamo. Kung ako sa kaninyo, doon ay kagmulog batok sa bisan kinsa, na ingon nga nagpasaylo kanyong Ginoo, sa ingon usab ang pinasayloay kamo. Apan labaw kami ng tanan, bato ninyong panghigugma, nga mga bukos kayong kitan. Kung kadait ni Kristo, mga untay maghari sa kasing-kasing. Natusab ni kadait, itawag kamo nga may mo sa kalawas. O mapasalamaton kamo. Magagapin ang tapagbuhay dito ninyong pulong ni Kristo, dahil sa pagtinudlog ito pinabangay, dahil sa salmo, imno, kahawit na Espirituhanon, pangatas sa kasalamat, sulod sa inyong kasing-kasing ito sa Diyos, ang taranggay ninyong buhaton. Pinagi sa pulong sa limot, buhatan ninyo, dahil sa ngalang sa Kristo, dungan sa pagiging pasalamat sa Diyos Amahan, pinagi kaniya. Bisan nun sa inyong buhaton, buhatan ninyo sa kasing-kasing, buhatan lang sa Ginoo bilang lang sa tao. Kuha sa una-una, na madawat pinabigan sa Ginoo ang ganti sa kapigan. Silbihin ninyo ang Ginoong Kristo. Ang pulong sa Ginoo, salamat sa Diyos. At ito ba, Ginoo, maluoy ka, tanan. Ginoo, maluoy ka. Ng mga kasing-kasing sa nagpwedeng panimalay, maabli ang tas kinanglanon alang sa mga igsodya ng Kristo. Ginoo, maluoy ka. Kahit sa pagtugon sa rundong kusanong pinabuhi, magasigaw sa ilang mga silingan. Ginoo, maluoy ka. Ang balay magkahunong sa mga tingog, mahigugma ng hinsog nga pamilya. Ginoo, maluoy ka. Ngayon tag santusan ng mga buhat ug nantihan sa makabuhong nga bunga. Ginoo, maluoy ka. Ngayon tag-ano ng iyong pasunod ng mga kabalakog upayon sila sa ilang kasugo. Ginoo, maluoy ka. Pinagi sa iyang grasya, magpuyo sila kanunay sa parayusa din sa yuta, aron sila magkatigong pag-usap, pagpuyo, ito sa langit noong puloy-anan. Ginoo, maluoy ka. Magampo kita. Ito Diyos, sa mga mahal pinagi sa pagkatao sa mga anak sa Kristo, giablihan imong kangaan sa mga lito puloy-anan kanamo. Panalangin ni Ginoo, kining kangaan sa mga balay, aron walay dautan nga musod ang iniini, ug aron sa kanunay, binuksan kini, kalang niya tumani sa pagpakitabang. Panalangin ng altar, ang mga sa mga santos at positibo, tinupay-nandong kanamo sa mga anakin sa nagros kanamo din sa walay katapusan na matayon. Panalangin nilang sala din magkatigong ng pamilya. Panalangin ang ilang kusina din ang damo ng pagkaon alang sa pagbuhi sa pamilya. Panalangin ang lawat katulgan aron makapahulay makatulog pinagi sa kaugalingong kanagingnan. Panalangin Ginoo kining tibok balay mong gihatag kanila ilabi na sa mga pamilya na pwede mo. Pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ito ang amahan namo. Amahan namo.
dinhi pero ari sa kubangan. Magampo kita. Panalangin ni Ginoo kining mong pamilya nga nangayo sa imong grasya, ang imong espiritu magiunta sa ilang mga punong buhat aron ang ilang kahayag mudan nag-atubangan sa tanan ang modalata sa tanan nga nakailang nga sa pagay kanimo. Himuha kining mong pamilya na mapuno sa imong diwa sa gugma uban sa pagtuog kalig-on sa paglaom. Himuha ang ilang mga kinabuhi nga malipayon diya sa pag-alagad kanimo. Kung ganda sila pinagi sa imong gugma nga nasa iyong pulianan, naway katapusan kining gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ay manalangin din ninyo ang Diyos magam sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo, ang nahalad na pagbilisyon ng mga balay o sa pamilya, at ang daigo no pasalamatan ng Ginoo. Salamat sa Diyos. Congratulations. Salamat. Sa ngalan sa mga santuan, sa panalangin ni Ginoo kini mga pagkaon nga taga-namo ilagin na sa pamilya ng andam ng mga pagkaon. Sa panalangin ng nagdaandam niinig o kami nga modawat ng grasya pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa mga santo. Amen. Okay. Guys, maniutotan ninyong tanan. Ug salamat sa Ginoo kay nahuman na jud og blessings agbay og salamat ka ni Father Ading sa pag-blessings ni Jada sa among bay og daghan kadtong salamat pod sa mga kauban sa simbahan, mga silingan, ang mga ginikanan nga ningari lang ay sang ni Lixi ningari pod sila. Salamat ka ninyong tanan guys. Og diyan na maniudtotan ninyo kay pangatasan na jud taon guys. Sakto naman ning orasan niting paniudto na kay hapit na mo alas 12. So, ari salamat ngaon salamat tanin ninyo guys. Di alami ka yung mga niluto na mga guys. Wait, ang nagluto dani si Papa Gabriel. Lagi sa mga niluto dani guys. Kaning humba nga baboy og naay nagluto pag si Jag katong naay palutaos mantika lechon kawali masuro tawag dito guys katong dagga ka hiwa nga kanang karning baboy lechon kawali anza nagkuan pa si Jag native chicken ni jahapon tong gi marinate anza pagkaman ijang gi perito. So lami ka ang native chicken guys daghan jud ganahan kay lami man gad ning Bisaya Bisaya nga manok labi nag peritohon nga na ba. So lami man gad ning native nga Bisaya guys masigon sang lutoa. So napay daghanan nang manggiluto guys na lumpia, na pansit, na spaghetti og na biko diyan na po mga puto og dihay torta nga mangipangwanda na guys na dana. So mga niudto tanan jud tanan guys, manghinaat ko nga gilamian mo sa among mga niluto. Kay bawo ko nga nay mo tan-aw dani guys sa naadanis among kuan ka nay nadanis Byron. Salamat kaadyo sa inyong pag-ari ug salamat kaadyo sa tanan-tanan nga ning abot na mga grasya ilabi na nilang ate nga maoy gihimong instrumento sa Ginoo nga mapahuman gud ning among bay. Daghan kadtong salamat ninyong tanante, daghan kadtong salamat ti sa inyong himo nga kanang kabaguhan sa among tibok pamilya. Salamat kadto ninyong tanante kay gipahalena mi ninyo. Gipahalena mi ninyo sa among bagong bay. Salamat kaadto. Ug ang Ginoo na mantigo sa pagbawas diha ninyo te sa tanan ninyong share daran na mga grasya. Salamat ka adyo ninyong tanan te og amping mo kanunay diha te sa Ohio, USA. We love you all and God bless you more ninyong tanan te. So iza og pwesto guys ug asa sila komportable nga mahimutang. So dari kanang dirty kitchen na padadtos kanang naay sala na dadtos gawas dadtos pantaw na padadtos des abuhan kay to apo sila giganahan dadto. Ada sala ag mga madam di mga madam. Bitaw guys, ara mo na sila mga kailatanan dadari. Dada pas akir, Ginoo ni sad si akir na. Kuan pas akir guys, naki-celebrate pas akir. Si akir guys mo tog iro. Kaila man gud namang iro si akir mo na sang sad in taon pa sa apil na naki-celebrate pa sa dares pag blessing sabay. Ngadyo ko na nagtukoy pohon nagisabot tag-ija nga og pohon og mga anak to mga adyo mig isa kay madyo naman to mga kuan babay mong buhiin kay agduha man gud amang gihektan si kanang Hansel og si Oreo manggihektan sila. So magbuhi mi dari isa ka itoy guys kay arong nay laro-laro iba kay di naman hadlek kay to lajo-lajo na mas karsada, di naman as indicate sa karsada. Manang magbuhi na mi dari tukoy pohon. So, salamat kaadyo sa mga kaila mga silingan nga ningari. Ana.
Busog in taon silang tanan guys. Sa kini bitaw kita mo mang luto guys, pero gaba di ka taganahan bitaw mukaon kay nabuong natas okay. Okay. Salamat Father. Salamat kayo. Gagawon rin. Oh, sige, kana. Dadaan duha rin. Dadaan duha. Okay. Kana dre, hamad nang giandam. Salamat kayo. Okay, wala pa yan. Salamat pod. Hindi mo pa kukutis. Sa oras ang mo order. Launa ba o maapat? Alauna pa? Diyan ang bilis na. Balik ka lang dyan. Okay, salamat pod. Salamat sa inyong grasya ng iandam. Wala pa yan. Buho na pod. Salamat. Di na dyan mo pa po daw? Nami lagi adobo. Manok to? Manok? Wala na dito. Ganyan. Ang takaang. Dahil sa lupin ay kwa idas ko. Ano tayo? Ay, kura. Ang mura ko magkong nangato. Inom ka, gamay. Wala naman ay nabilin sila. Tag-dessert. Pagkakalin yung taon. Nanguan sa mi guys. Ha? Nanguan sa mi darin. Namutos mi. Namutos sa mi. Sabi ba na siya namutos? Dadal las tatay. Kung makakaaris las tatay. Di apay amang nawahing bisita guys. Ang mga uzaan o gijaan. Di nawahing taon sila abot. Sa mazugan ikay di apay nabilin nga mga sedaan guys. Dahil sinugba nga bangus. Nakalimot ko video. Dahil sinugba nga bangus guys. O kanang naay mangke togab no. Dahil sinugba nga mangke. O salamat ka azo. So sila ay sa guys. Manguli na sila sa nanay. Kay agsitatay wa pa man in taon na ni udto. So mo na nga magipadadaan sila sa nanay ug sedaan. Kay arong inigabot dito nila na in taon pa makaon sila sa tatay. Unja nag-imbes di sa na paulis na nay kay magchika-chika mi. So ning uli naman taos na nay kay si tatay di man laging taon mo kaag pa ni udto. Di sila mag-uban. Salamat ka Diyos pag-ari ninyo nay.